Kita ko sa survey ni Kap Bukol, sir, wala gipinyas dito. Ana amampod. Di man pwede wala kay ang mayor mismo sa nag-survey, abante man. So, malagmit ang mga friends or mga followers niya sa iyahang page or Facebook account. Mga kuan yun na, mga kapartido yun na. Maganing ato ang silipon karong mga oras sa kung kumusta na ang survey. Walay bias niya kay bawal lagi secret accounts. Mabias raman o matikas man lang ni kung secret accounts ang react o ang mubutar sa mga survey. So dapat legit gyud. Pareho sa gihimo sa ummindanao.edu.ph nga kundiin inig mubutar ka, kailangan kang mo sign in sa imuhang email address para dili gyud makasulod ang mga trolls or kining mga dummy or secret accounts. Okay? Napadili padayon patas pagbasa. Si Jimboy Reponte Asierto, GFC Go Go Go, o kang Esterlita Cortez Lopez na daw sa quarters sa mga kadungog, turnover sa Uniteam Davao del Sur headquarter. Ay si Adya sa kuwana sa may Lapo-Lapo. Shout out Barangay Dulangan, sir, Taipin family, sulid MJFC, gikan ni Raymond. Oy, sulid din ha? Maing buntag sa mga taga-Dulangan. Napo dito itong iyaan si Vice President Inday Sara Duterte. Si board member Lanier Kadungog na bahala mohonghong anak kay ang Kadungog kagas. Okay? O niya, si board member Lanier Cowboy Kadungog suod ni Mayor Inday Sara Duterte. O niya, tanang Kadungog naa sa mga kagas. Muna gitawag ganit na to nga karibal sa kapa. Ay ang ato kakaman kaka maning ato no kagas Kadungog. So si board member Lanier Kadungog na bahala din na no Mark Largo. Maayong adlaw nimo din na. Shoutout sir, mga Largo family din ha sa Kapatagan. Tag ninyo din ha, Kapitan Wantoy Morales. Napamanggi mga taga-Digos, napamanggi mga katauhan niya dili ingon ani kaaktibo sa social media. Nagpadayon ang pagsalig sa pagpaminaw sa mga impormasyon, katikaran, balita ug isyo pinaagi sa radyo. So ato silang pahibawon kung unsa na ang katikaran. Katikaran niya itong isgutan karon, kining ni ang survey. Pila na lang kaadlaw para mag-eleksyon. Silipon na nato mga igala. Asayuha po nag-meeting sa mga kuano. Basta lagi mga hisgutan ng implementasyon sa mga proyekto. Nag-isgot o nag-discuss. Tiaw mo nilalim, paminaw sa mga ni bago na kung isgutan ng kumusta na ang survey karong mga orasa. Karong mga orasa gyud, ha? Sayo pas buntag mga igala, mga kapitan nya kundiin gipatawag ni Mayor Joseph Gagas, dili politika ang isgutan, kabalo mo sa isgutan ani. Maayong balita para sa mga kabarangayan sudod sa Digos. Kay Enero naman, naa sila gihimong diskusyon para sa pag-implementar sa proyekto nga pag-aapod-apuron sa matag barangay niining atong pinakaunang bulan sa tuig. Na din ni mga kapitan, nakasisign pag ining mga kapitan, murag kuan kaayo, lami kay ang pangapi. Kita kay nato ang panaghugpong mga higala. Nagmeeting sila karon sa buntag diya sa City Hall. Nagmeeting pud ni sila sa kagahapon sa hapon dito sa headquarters sa Hugpong Diguseños. Hisgutan ang mga proyekto karong pinakaunang tuig, pinakaunang bulan sa tuig 2022. At tangin ninyo na nga mga proyekto ha.
Mao ni nagkalami sa tuang mayor mga suking tigpaminaw bisag dili iyaha ang kapitan, apil gina sa bahin. Walay politika. Never gid mo makadungog nga moingon si Mayor Joseph Gagas nga ay nagtagain ng kanang barangay na kay wa ni dool sa wa ni uban sa tuang kapitan. Luyo sa mga kaayo nga itong ipakita sa ila. Sa itong panahon niya layo pang eleksyon, ha? Tanan nilang pangayo anong mga kapitana, why gibalibaran sa Mayor Gagas? Ang tinuod mauna, o maunay tinuod. Onya, karon kay abi kay dool ng eleksyon, mudagan lang kanhi agalon, okay lang unta na nga dili mo uban kang Mayor Gagas, mandaot pagyod mo na'y nakapangit din ha. Mo na'y nakamaot sa kinaiya susukataw. Diba? Mubiya naman lang ni Mayor Joseph Gagas, luyo sa tanang kaayong ipakita sa mayor nga wag gipolitika, ang gipatigbabaw ni Mayor Joseph Gagas ang pagserbisyo sa matag barangay ug ang relasyon nila isip man ang higala sa kapitan, okay lang man unta kung dili mo suporta. Ang problema kay dauto naman hinuon si Mayor Joseph Gagas. Atong layo pang eleksyon, grabe kay makadaig kang Mayor Joseph Gagas. Muna yung nakangilad sa batasan na to din ha, no? Anyways, kung magisgot ang mga kapitan, mga higala, intact na ang 21 ka mga kapitanes nga naa kang Mayor Joseph Fortich Gagas sa Digos. Kung nidaog man si Mayor Joseph Gagas itong 2019 sa pinakadako nga boto nga nakuha sa tanang mayor nga nidagan siyudad sa Digos nga naabot og 47,000 kapin ka mga boto nga upat ra ganing iyang kapitan atong mga panahon na 2019 dili pa gyud siya incumbent mayor. Ang logic din ha unsa na lang karon nga siya na ang incumbent mayor og ang 21 ka mga kapitan na ana misalig sa kamaayo ni Mayor Joseph Gagas. That's the simple logic. Mo na nga magpadayon gyud tang maghugpong, di ta malipat, di ta magpalipat, di ta magpailad. Alright, again, sa mga Subiono family na minaw, bilib ko sa kabuutan sa tuang mayor, walay gipili ang kinaiya, walay paglubad, gikan pa sa una hangtod karon. Si Mayor Joseph Gagas, mga suking tigpaminaw, pag nighttime niya, magkastorya me, makita gud nako sa iyaha nga kung pahibalon nimo siya sa mga panghitabo, like kanang naay mga mandaot sa iyaha, naay mulabay glapok sa iyaha, dili siya ganahan maminaw, dili siya ganahan istoryahan. O di siya ganahan anang maingon anak nga topic. No? Ang iyaha lang, ipakita niya kung unsa siya sa tanang katawhan sa mga taga-Digos. Walay gitago, walay binuang, serbisyo lang. Patas sa tanang mga taga-Digos. O nang hinaot no, sa atuang tanang mga leaders o mga supporters niya, unta nakita pud sa uban kung unsay atong mga nakita. Di man ta buta, di man ta bungol, di man ta tanga, di man ta estupido. Ya di maka-appreciate og butang nga maayo. Og labaw sa tanan, dili ta manhid. Tao ta nga kabalo mo appreciate sa butang nga maayo. Okay, diri na ta. Kumustahon na nato mga igala ang nahimong resulta ni ining survey. Nagihimo mga higala ni Kapitan Oscar Dodong Bocol. May buntag kap. Ingin ni mga suking tigpaminaw og eleksyonon na daaning diri lang base lang taaning nga survey. Tanaw na to kinsa na daog. Pag ako maghimog survey, malagmit yun siguro. Mudaog yun si Mayor Joseph Gagas kung ako ang mga friends ang mo butar, mo participate o mo react kay mas daghan man kog mga friends nga parehas mi og baruganan, parehas mi og kandidato.
So, naturalmente nga, mudaog jud si Joseph Cagas kung ako ang maghimog survey. Diba? Naapod tayong mga friends nga, nakita po na to nga sa pikas pod, pero gamay ra. Kung si Kapitan Bukol ang mag-survey, malagmit ang mga friends pod niya, mga naa sa pikas, kay si Kapitan Bukol, di man ni kalilo nga naan naman yun siya sa Abante. So, lauman niya sa iyang survey, mas daghan gyud ang mga taga-Abante dito, no, musuporta sa survey. Balikon nako sa gipost niya survey ni Kapitan Bukol, siya mismo nagsulti din bawal mo comment ang dami accounts. Bahalag mo comment positibo, negatibo, okay lang. Basta ang mga dami, bawal. Walang yun mga legit lang yun Onya, akong gidungagan niya, ayaw mo kaulaw nga mubutar, ayaw mo pag kanang sitaw ka pag binalimbing, barugi inyong mga kandidato sa walay pagkaulaw. Barugi ang inyong kandidato. Ayaw pag binalingbing niya, okay na sa una, pero karon survey naman tanawon man na to din kung kinsa gyud ang naa sa pulso sa kasing-kasing sa mga digosenyos. Kung asa nila ni Mayor Joseph Cagas o ni former Mayor Peñas ang atoang dughan. Sige. Ang mo-react og care, kaning emoji nga care, maone ang ni pabor og nakauyon kang Mayor Joseph Cagas. Okay? Onya, og mo-react ka og heart, maone ang nagpasabot nya naa pug ka didto kang former Mayor Peñas. Pero og nireact ka og like, unsa man kuani kanang neutral o unsa ba? Mahadlok kay puros amigo ang duha. Nagkabaton o kutang kabubuton sa duha ka mga nanhagan mo nang nag-like na lang. Pero dili man gud pwede like inig eleksyon na. Pero dire sa social media nga survey, wa tay mahimo. Pero eleksyon na di man pwede nang like, wa may like dito sa kuan baluta. Mopili raman jud kag usa sa pagkamayor. Okay, tanaw na to be. Kisay nag-una? Uy, kadaghan man nag-una aning ang reaction niya care. Ha? Tanawan ninyo ako ipakita sa screen. Karon o sa oras aron. Insakto alas 10 sa buntag. Tanawan ninyo. Kita na ko. Maklaro ba? Para walay ko way duda na. Nag-una mga higala ang care, nga bot pasabot, reaksyon ni mo na kung ikaw naa kang Mayor Joseph Cagas. Okay, kita ninyo? Yan, kung dili maklaro, panghimuta sa himuta sa mo diha. Akong ikaw pila, ang sa kang Mayor Joseph Cagas nakakuha siya reaksyon nga 2.2 or 2,000 kapin, 2.2K ang nakuha ni Mayor Joseph Cagas at this moment. Kang former Mayor Peñas, nakakuha po siya kay survey man ni Kapitan Dudong Bukol, nakakuha siya og 889 as of this moment. Pilay lamang ani mga higala. Bago man lang nga survey, murag gahapon naman siguro ni. Ibutang lang na to, i-round off na to ni 2,200. Actually, naapa ni siya kuan, 2.2K ramang gina din So, ang lamang ni Mayor Joseph Cagas, based lang aning mga nag-participate sa survey ni Kapitan Dudong Bukol, 1,300 kapin ang lamang ni Mayor Joseph Cagas against former Mayor Peñas.